The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Mark 16:15. And he said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. 1 Corinthians 12:27. Now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Matthew 7:21. Jesus said, Not every one who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of God, but he who does the will of my Father in heaven. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me when you search for me with all your heart. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Matthew 7:7, Ask, and you will receive. Seek, and you will find. Knock, and it will be open unto you. Ephesians 5:25, Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself for her. Because we as believers are in union with Christ, we share his eternal life. 1 John 5:11 says, And the witness is this, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Verse 12, He who has the Son has the life. He who does not have the Son of God does not have the life. And the perfect righteousness that were given by God to us. 2 Corinthians 5:12 or 21 says, He made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in him. 1 Peter 1:16, Be ye holy, for I am holy. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which is our standard operating procedure, ang atong sundon kini kay mao man kini ang paagi sa Dios nga iyang gihatag kanato. He provided us this way ngadto sa atong paghibalik sa atong pagkikambitay sa Dios. We can go back to our fellowship with God, and God the Holy Spirit can control our life. Pinagi sa paggamit nining prinsipyo, 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, but by using your free will. Aron ikaw makahimo sa labing manudanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe
on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, magampo ta karon sa hilom. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ones tanan, nining lain usab nga adlaw ang imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami sa lawas kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa. Panikaw nagalihok pa man ang imong plano sa among kinabuhi. Tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi. Maong gidala mo kami dinhi aron kami makapadayon sa among pagbuylo sa among Kristiyanong pagkinabuhi, our spiritual momentum. Salamat o Dios, niining kay gayunan nga imong gihatag kanamo aron kami makatubo diha sa among kalag, pinagis pagsunod sa imong mando sa 2 Peter 3:18. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diha ni Ginoong Hesukristo. Welcome kaninyong tanan. As usual nagtutok paghihapon kita niining atong title sa atong tunanan nga Pursuing the Divine Viewpoint of Life. So padayon kita karon sa atong pagtuon bahin niini nga kitang mga magtotoo nga nahilain naman kita. We are already the called out ones o kita nahisakop na sa simbahan. Of course, ang simbahan mao kaniyang the body of the Lord Jesus Christ. Gihulma pa ang lawas ni Ginoong Jesucristo dinhi. Sugod niya itong pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes nga mao kadto ang the birth of the church age na tao ang katuigan sa simbahan. Ug mao nga si Ginoong Hesukristo nga mao ang nagatukod niini. Ato ra kung isgutan bahin niining pagkatukod niining simbahan. Abrihe ang imong Biblia karon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 ngadto 19. Matthew 16, verses 18 to 19. Okay? So, kung naa ka na diha, atong sugdan kinig hisgot. Ang versikulo 18, nagaingon sa in English. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Now, balik tas versikulo 18. Ang versikulo 18 nag-ingon, and I tell you that you are Peter. Now, si Ginoong Jesucristo mo ay sulti niini. Okay? Ngadto ni Pedro. Now, I tell you that you are Peter. Ang kahulugan sa pulong Peter sa Grigong pulong is Petros. P-E-T-R-O-S. Unsay but pasabot sa Petros. Ang Petros is a chip. A chip, C-H-I-P.
ang binisaya nini tipik ra sa bato but pasabot a chip mura gamayng bato. Okay, so ingno nato ni, and I tell you that you are gamayng bato. Gitudlo ni Ginoong Jesucristo si Pedro, ikaw nga gamayng bato, and on this rock og dinhi ni ining dakong bato, rock. Okay? Ang rock dinhi sa Grigong pulong is Petra. Capital P E T R A. So ibut pasabot si Petra. Sa in English, ang Petra is boulder, a feminine term for rock. Ining Petra, feminine term. Ha? So, balik ko na to, nagaingon ang maong bersikulo, si Ginoong Jesucristo na ingon, and I tell you that you are gamay nga bato, og niining dakong bato, Petra, boulder, nagtudlo na si Ginoong Jesucristo sa kaniya, sa iyang kaugalingon. Ikaw, Pedro, gamayng bato, og niining dakong bato, Petra. Si Ginoong Jesucristo, I will build my church. Kining I will, unsa may tense ini. Di ba future? Future tense. I will build my church. Now, ang pagtukod sa simbahan, nagasugod niya itong adlaw sa Pentecostes. Mabasa nimo kana sa mga buhat, Kapitulo 2. So, nagaingon kini, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Okay? Verse 19. Nagaingon kini, and I will give you the keys, Yahweh, of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Now, versikulo 19, nagaingon, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Kining keys, mga Yahweh, ang buot pasabot yun ni sa original ni mong hubad ni. So, exegesis, okay? Ang keys dinhi, mao ni ang otoridad sa pag-abli sa mga ganghaan of Christendom. Okay? Paminaw. The keys here represents the authority to open the doors of Christendom, and this was given to Peter, who used that authority for Jews sa mga Hudiyo niadtong adlaw sa Pentecostes, and for sa mga hintil, mga Gentiles in the house of Cornelius, na imong mabasa ka na sa mga buhat, Kapitulo 10. Nag-ingon ka na nga, will be bound or will be loosed. Heaven, paminaw, ang langit, dili ang mga apostoles, not the apostles, initiates all binding and loosing, whereas the apostles just announce these things. Kasabot ka? So, ang pasiuna nini o initiates sa binding and loosing, mao ang langit, dili ang mga apostoles, whereas the apostles announce these things. So mao ni ang buot pasabot. By the way, kining whatever you bind on earth and will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Basahan ang reference ni ini na sa Juan Kapitulo 20, versikulo 23. Okay? So mo ni nataw na ang adlaw sa Pentecostes. Mo ipagka tao sa unsa katuigan sa simbahan. O kitang mga magtutuo niining panahon
na hisakop kita niining kalibutan nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, okay? Universal Church. Now, okay. Kita mga magtotoo, mga sakop sa ecclesia. Ecclesia means the called out ones, mga tinawag. Okay? Mga luwas, mga magtotoo, mga Kristiyanon, o kita, we have been justified and we have been gihatagan sa eternal life, all those things nga atong nadawat ni atong higayon nga atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Now, as believers, mo kana na pasundon ta sa tugon o mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18, human ta maluwas. Kaya mo bitaw to akong gisugutan kagahapon nga human ka maluwas. Unsa may buhaton nimo sunod? You see? After salvation, what's next? After salvation, what? Unsa may mong buhaton? Kasagaran o kadaghanan sa mga Kristiyanon karong panahon na subo gyud palandongon. Wa gyud sila alamag. Wa sila, they don't have any clue nga human sila maluwas. Okay ra. Luwas na ko. Okay, ang uban po, grabe kayo lang. Pag-ingon nila, luwas na ko. Okay, babay Diyos, kita lang tas langit. Diya mo na. Mura lang na o gilang idua-duaan. Karon, ato ning itunaan kay may nungdanon pag-ayo sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Kay aton giingon nimo sa makadaghan gyud, balik-balik na nato ingon nga kining panahon na niata sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, paandamon kita. Paandamon, pinagi sa pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. So, aron malukop gyud kini atong pangunahuna sa mga hunahuna sa Dios. Okay? Kaya way makalupig sa mga panghuna-huna sa Dios. Divine viewpoint. Mao ni atong itunan. Nga we are pursuing the divine viewpoint of life. And balik taniining atong kinabuhing Kristiyanon karon. The Christian way of life. Well, as a review na pod, ato maning define as unsa. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Spiritual. Supernatural. Kay supernatural, ang dili man natural, dili man kasagaran. So ang atong gamiton sa pagtuman nini is spirituanon. Mao ni nga atong gitun-an ang pulong sa Dios. Og timan ni nga the Christian way of life is a mental attitude life. It is not emotion, or emotion has nothing to do with the Christian way of life. Now, of course, ato naman ang gisgutan nga karon nga mga moderno mga kasimbahanan puno ni kini rampant of emotional display in worship services. Too much rituals, na ilang giingod songs and praises, na panay the tongues movement on this spectacular like miracle healing. Now, kay alang kanila, kinibang mga hugpong, no, dili man ni kay pagdaot kanila, ang magpasabot, pagpaklaro nimo nga unsa sayop, ang ilang ipang buhat kay wa man lagi doktrina kay kung imong imbitahon ni sila Bible study, di ni sila mulahutay og dugay. Kaya nga naman, di easily get bored. Boring alang kanila ang pagtuon
kamatuoran sa pulong sa Dios sa doktrina. So, mo ni ining modern evangelicals karon, doctrine is boring. So, for them, there is life in songs and praises, using their musical bands, o mga kumbo na diha. That's their way of worship. Minus Bible doctrine. Pagkadakong trahedya. That's really tragic, right? So you see, we should remember that we are here in this devil's world. Cosmos diabolicos. Namabita ng dagsang na ni karong mga humanism, unsa pa, mga tanang mga ism na karon. Humanism, unsa may but pasubot. Humanism wants to put up a utopian environment. Murabag aunhan nila ang Dios sa iyang millennium. Iba man tanga ang millennium perfect environment naman po da. You see? Dinhi sa kalibutan na mahitabo. So this humanism wants to put up a utopian environment. Unahan yun nilang Diyos. No. So, ang balikon. The majority of Christians today reject Bible doctrine. Now, this does not surprise us. Diba? Hindi natin matingaan yan na. Apan, unsa may gisulti sa Mateo 19:26, nothing is impossible with God. That's what it means when God's word says, your mustard seed faith moves mountains. Matthew 17:20. Kini kung pag-ingon og your faith moves mountains, this is some kind of hyperbole or metaphorical. Isa may hyperbole. Exaggeration. Panghingapin. Or metaphorical. Unsa pasabot metaphorical. Mapasumbingayon. Pasumbingay ba? Now, faith is a way of thinking and a system of perception. Ang sa gisulti sa Hebrewanon 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So mao na, ako lang nang singit diha sa pagpahinumdom kanimo. O ingon nga magtotoo, patunon lagi kita. Mao ni ako nasa ning balikon gyud kining kaimportante kabililhon gyud dili. Patunon ta sa Dios sa iyang pulong aron sa ingon niya na makatubo ang atong kalag o makakabot sa atong tumong nga maong espirituhan ng pagkahamtong. So, buot sa Dios nga kita, by the way, doon ay tulo ka kanang pagtagad, inunta, 3 attitudes towards Bible doctrine. Ang una niini, cold, bugnaw. Sunod, lukewarm. Ano sa maning lukewarm sa Binisaya? Iba ka ng inadlaw? O ka ng dagaang? Mantingalin na Binisaya, if I remember it right. Lukewarm. Alang-alang ba? Alang-alang init, alang-alang pun bugnaw. Okay? Mano yung ikaduha nga attitude. Ikatulo, boiling hot. Sa may buot pasabot yung boiling hot. Nagsukaw-sukaw, nagbukal-bukal. Mauni ang buot sa Dios nga atong batunan. Magbukal-bukal yun ang atong pagtagad. Init gyud kayo ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Kay kun bugnaw, of course. Wa gyud kay pagtagad, wa gyud kay pagpanumbaling. Now, you see, ang usa ka magtotoo. Ang usa ka magtotoo nga magnegatibo o bugnaw ang iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios.
eventually nagaingon gina siya nga wa magkoy panahon ana. Mao ra maginisagad yung ibalibad sa mga fellow believers na atong dapiton sila sa pagtambong Bible study sama nining atong ginabuhat through the YouTube. Maingon sila nga wa ko'y panahon na busy ko kayo. So that means they are negative. Bugnaw. Wa sila gana, wa sila tinguha nga motubo ang ilang kalag. Wa sila pagpanumbaling nining tugon sa Dios. Wa sila gugma, wa kainit, wa panahon. Muna. So a believer who is cold towards the Word of God, or he's negative, in short, once he becomes negative or maogyod ang iyang pagtagan nga sa pulong sa Dios, sama ra siya nag-ingon nga wa ko'y panahon sa Bible study ninyo. Wa ko'y panahon. Now, this kind of believer will eventually be disoriented to the reality of life and will easily be deceivable by false things in life. Basta, dali, lagi siyang sa mga mini. Nagkaroong panahon na kining dagsang magsamot kining mga mini sa kalibutan. Kaya nga naman, tungod sa gigamit ni Satanas ang iyang litag. Ino na lang nato, litag. Ang relihiyon. Mao ni litag ni Satanas. Ug daghang nga biktima ni sa relihiyon. Okay? Kay ang relihiyon God, pseudo Christianity, unsa may pseudo? Mini. Okay? Unsa may mini? Mini nga dili tinuod. You see? Mo nang daghan ang nga lingla na ni Satanas gumikan sa mao gini iyang isakyan gyud. Mao gini paborito ni Satanas nga iyang gigamit aron unsa mga lingla gyud in town kitang mga magtutuo. Mo na pagkaluoy gyud amo sa ka magtutuo. Tanawa ra gyud ang sa ka magtutuo malingla. Sa kanang tinunto ni Satanas iyang mga mini nga pagtudlo. Doctrines of demons na gyud ang musod. Magtotoo, ha? Biktima naman siya. Nabiktima siya sa relihiyon nga gimugna ni Satanas. Of course, ang tao may nagmugna, pero ang nagpaluyo si Satanas. Mao na nga din sa Amerika, of course. Ibaw ka ba nga, here in America today, there is a war. It is a war within every person's soul between the light and darkness. Di mo na karong panahon na nangausab naman yun, nangabali naman yun. Nga unsay maayo, mao na may dautan. Huwag katong dautan, mao na may maayo. You see? Mao na nga usab ato bitaw nagisgutan nga one good way to learn how to discern the truth from a lie is to persistently and consistently study God's Word. If what you hear disagrees with the Bible, it's a lie. Diba na? Unsay mong nadungog nga naga-disagree o naga-supak batok sa Biblia kana mini na. One good way to learn how to discern the truth. Kung ito kang hitagang mga pangutana ay mong kaugalingon in order not to be deceived by false teaching. Ang una kong pangutana, what do I believe? Ikaduha, why do I believe it? Ikatulo, where is it found in the Bible? You see?
Mao na ang Yahweh nga atong matngunan gyud, pangutan na. Kadungo gani kag naay mga pagtudlo, pangutan na dayon. What do I believe? Tuo ba ko na iyang itudlo? Why do I believe it? Yeah, where is it found in the Bible? Mao gid na. The key there, ang Yahweh mo nga asa man na mabasa, makiti sa Biblia. You see? Mao na nga si Satanas God ang nag-unag yung kaaway nato ingon nga Kristohanon, kaaway man ni sa Dios. O ni nagauna, major enemy. Buot niya nga gubon gyud niya ang simbahan. You see? Di lang kay sa ang simbahan, ang mga magtotoo nga suod niya na. Tingnan mo nang iyang nahibaw ba ka nakainom doon ka sa upat ka divine institutions nga gimugna sa Dios? Divine institutions, mga katukuran sa Dios. Upat ni. Ang naguna ang kabubuton. Ikaduha, kaminyoon. Ikatulo, panimalay, family. O ikaapat, ang nasod. Kining upat, just get this, ha? Volition man naguna. Ang imong kabubuton, gustong gubon ni Satanas. Imong volition ba? Mao na nga, sige yun siya, pangitag paagi nga. Mao bitaw nag-ingon sa Biblia nga, he's roaming around, looking for whom he will devour. Ang tukbon. Ang daghan ang ipangtukob ni Satanas sa demonyo. Ang mga magtotoo na nga, lalagyan, nangadaha sila sa iyang tinunto ni Satanas. Mao ning kabubuton mo gusto yung bungkagon nga. Bible, wa mo katunan na. Usik-usik mo yung panahon. Mao na iyang pagtintal gyud sa mga magtotoo. So, ikaw po nga bitaw. Pahimo sa tas kalibutan la. Mga kailayan, meron ng Bible, guba ng imong kabubuton, guba ng imong volition. Sunod, ang kaminyoon. Ang kaminyoon, gusto na mo, bitaw na karon panahon na, pila ka porsyento na ang nangaunsa. Mga diborsyo, nagkaguliyang sa kanang ilang kaminyoon. Wa na magkasinabot. You see? Grabe. Ang paglihok ni Satanas ug ang iyang mga demonyo. Gubon yun niya ang kaminyoon. Sunod, panimalay. Na mo na, dagan ang panimalay na nga guba. Kaya nga no, kining maong mga magtotoo, ha? Believers. I'm talking about believers. Their families are already shattered. Sa guba gyud. Nagapusgay gyud. Wala ang ilang mga anak, wala they are wayward na, adis na, mo nag-iingon dito sa Pilipinas, mga ganang druggies, mga uban, wala. Tuwa na sa mga kriminal, uban, guba. Nga ang kaupat, nga gubon ni Satanas, ug ang iyang mga demonyo, ang nasod. Mao na anay mga kagubot yan. In fact, din sa Amerika, nagkasiak na ang mga katawan. They are split, nagkabungkag, ano ba, Binisaya na itong nagkalain-lain na. You see? Na mga leftist, na mga rightist, sa nadihan, na centrist, guba. Si Satanas maoy nagpaluyo, magubon ni ang iyang mga tinukod sa Dios. Now,
if you as a believer kanang turn to be boiling hot sa imong attitude, imong pagtagad nga sa pulong sa Dios, mainiton ka, padayon ka, persistent ka, consistent sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, you are in the right track, in the right road to success. Kung na naghahuwat na ang imong mga kanang blessings nga andam na sa Dios kanimo. Kung ikaw magkakabot na niya ng atong tumong spiritual maturity. Kay tuwa na ang success. Success, unsa pa, prosperity, promotion, na diha. Nagahuwat. Na unsa isuwat diyan ni Josue, Kapitulo 1, versikulo 8. Joshua 1:8. He talks about success and prosperity. Diyan sa Joshua 1:8. Kaning success sa Grigong pinulungan is sakal. Ug ang prosperity is sala. Okay? So, ang kalampusan, ang success is always connected with God. Gusto? Nalambigit gyud kini gikan sa Dios kini nga atong madawat nga kauswagan, kalampusan. God, you see, is the source of success. Siya man ang tinubdan sa mga kanang kalampusan. In fact, He is the author of winners. Dili pagkabuot ana nga ikaw mahimong mananaog sa imong kinabuhi. Mao na nga timan na to kini mga butang nga kitang mga magtotoo gipa hinumduman man sa Dios nga we must be in the right place at the right time with the right attitude. Kini nga itong ibuhat karon, we are in the right place, husto? And we are in the right time with the right attitude. Na kung gihatag nimong Operation PTA, place, time, attitude. Right place, right time, right attitude. O kitang mga magtotoo, as we always say, I have told you this and I'll tell you again, a believer is supposed to live in the light of eternity. To live every day as if it is our last day on earth. To live each day as unto the Lord. Mao ni. Kay kining atong kanang gisudlan nga plano sa Dios, the protocol plan of God, gi-define magid nato nga it's described as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, wrong. Only a right thing done in a right way is right. In fact, kining protocol plan of God, gawas nga kini mao ang definition niini. It is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Na, ang plano sa Diyos ni. In fact, it is the best and the highest. It is man's decision to appropriate with it or not. Because it is a matter of choice. Naragid niyo. Ikaw rin giagad sa Diyos. Na nagisangkap na tanan sa Diyos. Magkamanumbaling lagi di. Produkto rin kakanunay sa imong desisyon. You see. So mo na hong giingon ni mo ka. Sa diha nga ang pagtagad sa magtutuo nga tuspulong sa Diyos bugnaw, cold, then sa madugay o sa madali, he will eventually be disoriented to the reality of life and will easily be deceivable by false things in life.
Dali ra gyud siyang malingla. But as doctrine has been telling us, and let us tell ourselves again, once a believer loses interest in the Word of God, he begins to live a life of misery, a life of confusion, a life of discipline gikan sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, musugod na siyang pagkinabuhi a world of unreality. Grabe ka ng description na niya na. Once a believer says, sorry, I have no time for doctrine, ang Diyos in turn will say to him, well, I'm sorry po, I cannot give you my blessings, kundili disiplina. Disiplinahon ka man ako, kay anak ka man ako. So, tigbabaw gihapon ka ng prinsipyo, it's a matter of choice. No. Ang grabe pa yun, sa diha nga unsa ka magtotoo, mabugnaw ng iyang pagtagad, no time for Bible doctrine lagi, becomes his own worst enemy. Busa, dili siya makakita. Dili siya, he would not be able to reach capacity for life. Dili. Cannot find his niche in life. Lagi nang nagsalinggubot na lang yun ang iyang paminsar sa kinabuhi. Dili siya kanang kaplag sa iyang hustong yung kanang pangitas kinabuhi. Meaning that niche in life. Ug busa, he won't be able to acquire spiritual discernment in life. Kaya unsa man tong spiritual discernment, ang imo bang kaalinggat na yun ba? Nga unsay mayo, unsay dili. You see, spiritual discernment, kini produkto ni, resulta ni, sa imong kalampusan diha sa gitawag og critical pathway sa imong pagkakristohanon. Tungod kay it is classified as the critical pathway tungod kay tinuod gyud nga critical kana to success in life. Ang bitaw na akong gihimplo nimo niya tong panahon nga heart attack ako. Taon na gyud, 24 years ago. Gisuod ko sa ICU, intensive care unit. Sa diha nga, I had my heart attack, massive heart attack. Now, mao ito'y gitawag kong intensive care. It was really critical. Now, kung wa kay pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi, you're going nowhere sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Magkinabuhi ka lang nga sama sa dili magtotoo. Gusto? Mo naging produkto rin lagi ka sa imong desisyon. Tinuyuan sa imong buot. Now, wa kay spiritual discernment, wa kay spiritual sensitivity, effectively wa kay effective fulfillment sa kabubuton sa Dios. Wala. Kay unsa. You see, sa diha nga magtotoo mo gamit na sa pulong sa Dios, sa iyang nakatunan nga pulong sa mutuo mo gamit nga iyang masinati sa iyang kinabuhi, kini iyang magamit kini sa iyang mental attitude, sa iyang motivation, pagdasig sa kaugalingon, to the tongue, sa imong kanang bungat sa imong baba, and to the overt behavior pattern. So, and with the application of doctrine to experience ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, mao ni ang maka-produce og spiritual growth, spiritual ng pagtubo.
This is what leads to the defeat of evil diha sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Kaya mo gini na may away nga espirituhanon. Ang Dios nagasangkap kanato og mga hinagiban aron atong mapildi, atong masumpo ang kadautan nga mao ni policy ni Satanas. Evil is Satan's policy. So, kining pagtubo na nato sa atong kalag, this is what leads us to the defeat of evil sa atong kinabuhi, resulting sa atong pagbuhat og Dios nun nga binuhatan. Production of divine good. O kay nagabuhat man taniana, then we anticipate grace blessing in time. Kasabot ka? I hope nasabtan mo ni nga akong gipanghisgutan kay bahin na ni sa divine viewpoint of life we are pursuing. So, sa atong pagtubo, pagbuhat ng mga mayong binuhatan nga Diyos nun, divine production then, makapadayon kita sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kay tuwa man ta magpuyo dito sa sulod sa atong dapit nga may gahom sa Dios, our royal palace, which is the operational divine dynasphere. Kay we are filled with God the Holy Spirit and we maintain that fellowship with God. So, this produces in our spiritual emotion, in our soul, such as feeling of the Spirit love, na nakay divine viewpoint hatred. You hate sin, you hate evil, you hate mga kanang unsay makanudnud nimo sa unsa pag adto dito sa cosmic dynasty. No, you hate them. And then naa kay righteous indignation. Nabito na sa Episo 4:26, be angry and sin not. Unay righteous indignation. Kaya binimo ang usa ka magtotoo nga naay kalagot, kasuko, unya dili siya magkasala. This is unsa getting angry only at sin, only at evil, dili sa kanang tao. You see? Now, this is spiritual emotion. Kung ibugid ng tunan, spiritual emotion, it further produces divine viewpoint compassion. Ay imong bati o pagsabot o kaluoy nga sa uban. These are all spiritual emotions, and they are the heart of and soul sa divine viewpoint lifestyle. Ug mao kini ang byproduct sa imo ng paggamit, pag-apply nimo sa doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Ug dugang pagyud niana, application of Bible doctrine to experience, makaproduce pagyud kini og gitawag og spiritual self-esteem. And this can only be acquired pinaagi sa imong unsa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Imong gigamit ang mga sangkap sa Dios. Unsa may usas mga sangkap? The 10 problem-solving devices in life. Imagine, isang kapan ta sa Diyos og 10 problem-solving devices. Og mao ni ang Yahweh. In fact, it is a kanang open secret ng sangkap sa Diyos kanato. Open secret. Kaya ang plano lagi sa Diyos, ako kang giingnan, is a problem preventor, problem anticipator, problem identifier, o problem solver. You see? Makasulbat ni tanan nga unsang mga suliran nga imong atubangon sa kinabuhi. Resulting unsa na sa imo ng pagkaokupado na unya
sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. You see? So ang ikinahanglan din nato ingon nga mga magtotoo is to be persistent. Persistent, consistent, and persevering in taking in Bible doctrine. Kay kini maka-develop sa gitawag og category 1 love. Unsa man ning category 1 love? Love for God the Father. It develops love for the Word of God pod. Makaugmad kini. Makalig-on sa imong gugma ngadto sa Dios nga mahan, ngadto sa pulong sa Dios, og makadasig pagyud nimo to be pleasing to God. It motivates obedience to God. Ikaw mo sunod, mutuman ka sa iyang mando, and this will result in the worship of God. Ang sabot pa sa butog worship, pagsimba sa Dios. Ang pagsimba nimo sa Dios is the exaltation of the person, the character of God, the plan of God, including of course ang imong pagpasalamat. Imong pagkamapasalamaton, thankfulness, gratitude. Ug naa ka na diha nas ning tapot na gyud, ning dukot na gyud diha sa imong frontal lobe, sa imong kalag. So unsa pay mga resulta sa imong pagpadayon sa pagtubo diha sa pulong sa Dios? Now, there are more positive results like doctrinal orientation, doctrinal objectivity, bahin sa mga tao, sa mga butang, doctrinal confidence in God, doctrinal courage toward men, or unsa, ang imong goal orientation. Now, usa na siya ka magtotoo ka ng nagabuhat nini who has finally figured out what he is trying to do in life. Now, timan nini, only Bible doctrine can give the proper orientation of the believer to know what he is trying to do in life. Tinod. Ato ni ipadayon ugma. Ayog sipyat sa sunod niini sa atong sumpay, sa atong paghisgutan, bahin niining divine viewpoint of life. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong lamdag ka na mugdugang sa imong kamatuoran. Salamat sa among nakatunan ni adlaw, pinagi sa pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, nga moray bugtong magtutudlos kamatuoran. Salamat o Dios nining tanang grasya nga mong ipahimoslan. Hinaot nga kini. Mudot gyud. It will sink in our soul. Ug kini amon nagyong ipa tuyok-tuyok din sa among panimuot. And so this will propel us to go on with our fulfillment of your protocol plan. Salamat ng tanan o Diyos, dada kami pagbalik ugma din aron kami magapadayon ining among spiritual momentum. Pinagi ning Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.